Oh, yapang ko pekarganti lato gati. Tubig. Tapos ay hu. Nanay. Bitangan mo ito yan. Ni along ko ka na kata. Nanay. Ay, kaya na dyan. Alam ko siya. Ni natin sa open ng ay natin na yan. Nanay, lukot man. Ay, lukata man din. Mabisina ko. Nangan ka yan? Nangan ako. Kilatag. Doon ko na. Ganda, paparam. Kitang taman. Kitang tamanan ako. Ata na mabisina ka hon. Ah? Mabisina ka rin. Magising ka? Yung mga kaan, nagadoon na pa, uy. Ang dapay latag. Ay, ang dapay bunog. Ay. Ang dapay ukol-ukol. Ay. Ang datay. Ang dati lukok ko. Ay. Ang datay. Ah? Ang Ang dati latag. Ay. Ang dati bunog. Ay. Tawas. Seryoso. Ang dati tangke. Ay. Ang dati kudunging. Ay. Ang dati buto. Ay. Allah. Hindi, magam latag. Inibos mo kagili kabalyaw. Ay. Adi na tina po. Ala. Tungang Adi pa ni ado adi ni. dati na po yung nagati ni tunging. Ay. Kaluto ata. Mabisina ka hon. Kaluto ata, uy. Agkantaak damdam. Oo, nagkatama. Agluto akong tapang merienda ko nakki. Ay, awang matipusaw. Nay nakita di susuyo. Ay, nakita ti Susok. Ay. Okay, nagpiksa kami si Lukmon nanay. Iluto man ni nanay. Niluton na ti butaw. Ay. Iluto. Alam, ang maganti kwang. Birthday ni nanay di Kalman. Happy birthday. Ay. Luto man ti pansit naman ate Bakay. Ang mapaglutuan. Naro. Ang tanay ko nga okay. Ay. Okay. Manutawin na ta okay. Tini. Manutawin yun. 58. Oh. Ay. 58. Uy, niya. Ay. Eh, Ay. Butok ganti butaw. Ay, dano. Tagat ti lao kam te. Diba ko ti butaw. Ay. Okay. Ay. Kokok. Ay. Ante. Antay. Antay. Kunyari awan silok mo nanay. Wine. Ay, wine. Kunyari awan silok mo. Tingay sulok-sulok mo. Ay. Ano? Ay, nangay ti buto. Lighter. Dalay ata ni. Madigbalin ata. Tunghang ata. Ay, tunghang. Adi di langit ko. Ay. Ay. Agaron na. Kapag. Lagi mas atin eh. Wow, nalakit ta rin. Awan na ati sabong. Awan mo. Sabong ti. Okay. Ay, latag. Iti salata mo silok mo ano. Nanay. Nataag pati tayaw. Kunyari awan silok yo. Adi niya manaw. Purus kaldun tayo kanaw. Kung kurani katay mo. Apaw din nagadong nga manok. Inchar sumut dahan na. Wow. Awan. Masunurin ni balong. Ganto damdama. Jay. Adi butong. Ay, manok. Boto ni Dundon. Uy. Batet. Batet. Ay, batit ka. Hindi Kalman. Umay kami nga talaga iti malim ni mga bagbagakin Dundon nakaplano. Nga umay to ita adamit ni Bibi agluton to ti kwalatan ating ko na nga. Di tamok na sapa. Tama nga lang kami ti duwang pang pulutan ko ma. Ni tanong kas parigan apan kami di kawayan ko na nakit no makasapad ako ma agpaalaklat ta ti lutwik iji balayen nga ipan ituin nga napalukning ko man. Why? Ngit nasingitan mo ti look date. Saan? Ay, saan? Nangala kami latan ati ikuan. Kutak-kutak. Kutok. Ay. Tugluto tayo tata. Ngamin, happy Happy birthday birthday. to you. 58 years old ni nanay si Ay. Bakit ako? Manamdamag, 16 na time. Mabayag pa yun eh. Duwa pa yung tawin. Nga tati seryoso nga tungtungan mi kinanay no kuha. Madi nga nasilok no kuha no seryoso tungtungan basta nga makikit ko. Ang agiyaron pa pa iti buto. Ay, kasla hindi ginapang kami ginapang.
pang kami natayan. Di na minsan. Papamay. Taka. Di kami na rin, ay nagpanarinda dati sopas. Tata ko nam. Di aji ni kumani suka kisay ko kini kisay inta makisuka din ni kumari nga Jocelyn ko na sikato mo na ko na naman yung isa hindi ko ka inta garo din ko na kumari yung may kami makisuka ko di sopas ko na ka at ani kumari ko na naman hindi ko ka hindi linukat ang nga kasada di lustrid butot na ay lagi istorya ka pa ilang kikika. Adi ngay ukin na nga takop na. Tut. Wan. Nandiyan. Nakita to mga mandabot taw na. Na ukin ng butaw latag bunaw. Kung kuna ko na dabag ukin na. Kung kuna jayon. Ilikan na ko. Lino ka tampay lang kada butaw na gaya may. Wan. Nadamagan butaw na ta okay. Kung kuna ko. Anya tinda butaw na atay. Kuna na ko. Ato okay. Datan. Ilik tikundan. May ayam da kan. Mati handa mga inay ayam. Talagang ije nga nasilo na may. Magdida ka kinigtukigtot ide. Amoy. Agkat katawa nga ni Jomar nga very good. Pilikokek. Ay. Ni Jomar nga naganan ayan, sungkol. Ay. Hoy, apang ko pekarganti latag gati. Tubig. Tapos ay hu.